Mamanwa, usa ka tribong nagpuyo sa lungsod sa Kitsaraw nga adunahan sa kultura o tradisyon. Mamanwa nga hanas sa pag-uma ug pananom og mga gulay. O bisan pa sa ilang kakugi, adunay higayon nga mga pagsuway. Usana niini ang pagpanamastamas sa mga salot nga ambaw sa latihan, nga hangtod karon pagsulay gihapon sa mga mag-uuma. Apan sa panahon nga layo pa ang kasamtangang pamaagi sa pagpanguma, ang mga mamanwa adunay tanagsaon nga kultural nga pamaagi sa pag-abog sa mga ambaw sa umahan. Kini mao ang tidem o ritual nga ginahimo uban sa ilang magbabaza, ubos sa pagpangulo sa ilang mga katigulangan o kanina himong malampuson sa pag-abog sa mga salot nga ilaga. Katawhan sa Agusan del Norte, mapasigarbuhong magpasundayag ang mga orihinal nga mamanwa sa Kitsaraw sa ilang sining o kultura, pinaagi sa sado nga giuluhang tidim sa magbabasa, gulayan sa Kitsaraw!
at least nung